Maayong kabuntagon sa tanan nato nga mga suki nga nagasunod ka nato dinhi sa ato ang Facebook Live. Kumusta kamo og nagapanghinaot kita nga naata karon diha sa maayong kondisyon diha sa Ginoo, no? Sa tanan natong mga kaigalaan. So karon nga buntag mga higala dili na ta maglangan. Atong basahon dinhi mga isuon sa Salmo kapitulo 119 bersikulo 105. Ingon ang pulong sa Dios, ang imong pulong usa ka lampara ngadto sa akong mga tiil ug usa ka kahayag ngadto sa akong agianan. Mga panalangin ang Ginoo sa pulong magampo ta ama na mo nga langit nun. Inatak na sa kabuntagon, ikaw Ginoo ang kinasing-kasing ginapasalamatan. Dayon og pasidunggan namo ka tungod sa imong gugma nga imong gikapadayag sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Now, ang pulong sa Dios may isong atong gibasa karon ingon pa ni David. Ang imong pulong usa ka lampara ngadto sa akong mga tiil ug usa ka kahayag ngadto sa akong agianan. Nganong nakasulti ka ani si David? Dili ato mapamalandungan mga higala kung unsa ka importante sa atong kinabuhi ang pulong sa Dios. Si Ginoong Hesukristo usab sa pag-anhin niya sa kalibutan, iyang gipadayag sa panahon mag-isuon nga prayer and fasting siya. Nagampo siya uban ang mga pagpuasa sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. O giingnan siya mga igsuon sa yawa. Kung tinud kang anak sa Dios, himo ang apan kining himo ang tinapay kining bato. Pero unsa gisulti ni Kristo migsuon? Sa pagkatinod magaingon ako kanimo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. So importante kay nato mga higala ang pulong sa Dios kay dili lang kay ang pulong sa Dios gitawag og lampara sa kinabuhi ug kahayag sa atong agianan. Unsa pa gid siya gitawag siya tinapay sa kinabuhi. No? Mao ni mga igsuon ng atong pamalandungan nga importante kaayo ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Balikan nato mga higala ang kahimtang sa kinabuhi ni David. Nganong nakasulti man siya nga ang imong pulong mao ang lampara ngadto sa akong mga tiil ug usa ka kahayag ngadto sa akong agianan. Si David mangisundo na sa daghan kay mga kasinatian sa kinabuhi niya nga iya yung na panigurado nga way lain nga personalidad nga makatabang niya gawas sa gyud magsuon sa Dios. Muna nga sa kahimtang sa iyahang pagkatawo miagi siya usa ka magbalantay sa karniro ug mao kana mga higala nga siya nakaingon sa iyang kaugalingon sa diha nga iyang gikabagat ang usa ka mapasipalahong Pilistihanon nga mao si Goliath. Giingnan gyud niya mga ison pag-istorya ang hari nga si Saul nga kining imong ubos nga sulugoon mipatay kini og mga lubo, leon ug uso. O kining walay circumcision nga nagahagit o kining walay circumcision nga Pilistihanon nga nagahagit og nagbiay-biay sa katawan sa Dios usas mahisama kanila. Kung imong tan-awon mga higala ang istorya, mabasa man nimo niya sa libro sa mga hari o sa mga chronicles sa Daang Testamento. Si David mangison dili pa siya usa ka hamtong nga matawag nato nga ulitaw o hamtong nga sa pangidaron. Usa pa siya kabatan-on. Apan siya mismo mga higala nakasinati kung unsa mga isuon kamadaugon ang kinabuhi sa usa ka tawo kung sa kanunay pirmi niya nga kauban ug kaabag kanunay ang kamot sa Ginoo. Muna nga dili nato kalimtan mga isuon nga si Ginoong Hesukristo misulti siya pag-istorya pod ang iyang gipamahayag mga igsuon diha sa libro sa Juan. Sa Juan makita nato mga igsuon ang gipamahayag sa ni Ginoong Hesukristo sa Juan kapitulo 15 bersikulo 7 matud pa niya, kung kamo magapabilin dinhi kanako ug ang akong pulong magapabilin kadiha kaninyo, kamo gayod mangayo unsa ang buot ninyo ug kini pagabuhaton nganha kaninyo. So yung giklaro may igsuon nga ang tinuod di ay nga nagpabilin diha kang Kristo mao katong mga tawo nga nagpabilin diha sa iyang mga pulong.
So ang pulong sa Dios mga igsuon maghatag kini nato og usa ka dako nga kalampusan sa atong kinabuhi. Kay mismo si David nakasulti siya nga ang imong pulong mao ang kahayag sa akong mga tiil. Sa matag adlaw nato mga igsuon nga pagpandimbasog, pagpaningkamot niining kinabuhi, kung dili nato mga igsuon gilakip kanunay ang Ginoo sa matag adlaw nato nga mga gimbuhaton, dili ta mga igsuon makabaton og tinuod nga kalipay ug kalinaw sa kinabuhi. Tungod kay ang tinuod nga kalinaw ug kalipay sa kinabuhi mga igsuon tungod sa mga kadaugan ug kalampusan nga atong makaplagan, naara gyud na diha sa Ginoo. Naara gyud na sa Ginoo. Tungod kay si Kristo mga igsuon matud pa niya sa Juan kapitulo 14 bersikulo 27, ingon pa niya, ang kalinaw akong ibilin uban kaninyo. Ang akong kalinaw akong ihatag ganha kaninyo. Dili sama sa paghatag sa kalibutan. Maghatag ako nganha kaninyo. Ayaw itugot nga ang inyong kasing-kasing masamok, ni itugot nga kini mahadlok. So ang tinuod mga igsuon nga seguridad, kalinaw ug kalipay sa kinabuhi, naa gyud mga igsuon ni Kristo. Tungod kay matud pa niya, ang akong kalinaw akong ibilin, wala ni Kristo dala ang iyang kalinaw sa langit. Unsa may pinakamahinungdanon diri maigsuon, ang ato ra gyud mga igsuon nga makanunayon nga pagpakigdugtong ug kana bang pagpabilin kanunay mga igsuon diha sa mga saad sa Dios, diha sa mga pulong sa Ginoo. Ang tinuod mga igsuon nga kadaugan o kalampusan, wala man sa ato ang abilidad, wala ni sa ato ang uldo kabahin ang atong paggugi, pero kung kugihan ka nga way labot ang Ginoo, siro-siro ra gihapon ka. Mao na ang importante nato maigsuon sa ato ang paglakaw kanunay sa kinabuhi, kay matawag man atong paglakaw ng nagkinabuhi ta kay nag-irog man atong mga pagidaron atong katuigan ining kalibutan. Gikinahanglan mahibaw-an nato nga importante nato maigsuon ang tinuod nga pag-ila sa Dios, no? Atong mabasa mga igsuon tanawa dugang nga pamahayag. Dili may igsuon ta sa arisa ta sa kining sulat ni ni Joshua, no? Ato sa ta maigsuon sa sulat ni Joshua. Libro ni Joshua. Kun Josue maigsuon sa Bisaya. Sa Josue kapitulo 1, bersikulo 8, nag-ingon dinhi mag-igsuon, kini nga basahon sa balao dili mo biya gikan sa imong baba, apan ikaw magpamalandong diha niini sa adlaw ug gabi, aron nga ikaw makatuman sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat diha niini, aron unya ikaw mohimo sa imong dalan nga malampuson ug unya ikaw makabaton og maayong kalampusan. So abi nimo maigsuon dinhi sa kalibutan, kung ikaw nakaangko na kas kinabuhing walay katapusan, importante mahibaw ka nga pag-ingon diri maigsuon kini nga basahon sa balaod. Unsa man ni balaod di ay? Ang balaod maigsuon, ang uban ani mo padulong didto sa napulo ka sugo. Pero hibaw-an nato maigsuon nga gikan sa Mateo paingon na maigsuon sa pinadayag, ang pulong sa Dios gitawag og balaod o kasuguan sa Dios. Niya to ilimod nga ang pulong sa Dios maigsuon gitawag ni balaod sa Dios, kasuguan sa Dios. So daghan kay diri maigsuon sa New Testament nga gisugo ang Dios nato nga angay natong himuon ug doon na po'y mga butang nga angay gyud natong isalikway. Ug sa atong gibasa maigsuon ingon dinhi nga dili kuno nato ibulag ang basahon sa balaod, dili mo biya gikan sa imong mga baba apan ikaw magapamalandong diha niini sa adlaw ug gabi. Unsay tumong aron ikaw makabaton og usa ka maayong kalampusan. Magmalampuson kita magigsuon sa atong pagpaningkamot nining kinabuhi kung kanunay natong kaabag ug kasagabay nato sa matag adlaw o sa tanan nga mga oras sa atong kinabuhi ang Ginoo. Atong dugangan maigsuon ang mga pagpamatuod sa balang kasulatan. Sa Deuteronomio kapitulo 28, bersikulo magsugod tag 1 hangtod sa kining ni ang musunod pang mga bersikulo. Mao kini maigsuon ang pulong sa Dios. Matud pa niya, ug kini nga mahitabo kung ikaw makugihon nga maminaw ngadto sa tingog sa Ginoo nga imong Dios ug pagtuman ug sa pagbuhat sa tanan niya nga kasuguan, ako
nga nagsugo kanimo niining adlaw aron ang Ginoo nga imong Dios mopahimutang kanimo sa itaas labaw sa tanan nga kanasuran sa kalibutan. Abi ninyo mang isuno. Ang purpose man sa Dios may isuon nga nung gitagaan tagbalaod o kasuguan. Ang tumong para nga siya may isuon ang iyang mga kamot gawas nun kayo nga mga mububo sa mga panalangin nga iyang gi kabungatan o iyan ang gisulti ug napatik sa kasulatan. So ang purpose maigsoon nga nga kita magasunod sa iyang mga kamanduan kay aron siya maigsoon dunay kalipay sa pagpanalangin sa atong kinabuhi. Bersikulo 2. Og tanan kini nga mga panalangin mo abot kanimo ug magaapas kanimo kung ikaw maminaw ngadto sa tingog sa Ginoo nga imong Dios. Importante, maminaw sa tingog sa Dios. Sa man tingog sa Dios, mao ni maigsoon nga atong giwali ang pulong sa Ginoo. Ug iyon sa iyang gisaad mo igsoon nga kung kita kuno kanang ang ingon pa niya mang ison nga kung kita kuno nagapaminaw ngadto sa tingog sa Ginoo unsay gisulti niya og kining mga panalangin moabot moabot kanimo ug moapas kanimo. Daghang mga tawo karon maigsuon nga sa kanunay maigsuon nagagukod nagabugtaw no sa mga panginahanglanon nagagukod kanunay giapas pero di gyud kaapas tungod kay kung magisgot man kitag panalangin sa Dios maigsuon kung magisgot maguta og mga material nga mga butang sa kinabuhi dili gyud na nimo maapsan maigsuon og maapsan manggaling kung duna man gani kay mahalop mga igsuon muna ingon maigsuon nga di na mo pundo kadaghanan maigsuon pero maminting kulang kulang bisa kung saan yung paningkamot bisan pag magsweldo kag dollar no bisan pag pila ka kuan ang imuhang sweldo diha pero magigsuon mahimo ra na nga mahibuong lang ka nga mukalit lang nagkawala sa imong pitaka mukalit lang nagkawala sa imong panudnanan nga di ka kay balo og aha paingon kung hurot makong kwarta unsa akong gigastuhan so i-evaluate nimo maigsuon makaingon man ka nga wa man koy naman ko'y nakita gamay raman dako ram tatong kong kwarta ngano man mga igsoon ningon siya diri mo kuan siguro ko mulaktod kuno ko ug nganong do na may ingon ana ingon diri may igsoon sa arita sa bersikulo kining diri ta may igsoon sa bersikulo 15 ay tingol diri bersikulo 15 ta mag-igsoon mulaktod ta nganong do na may mga hitabo nga ingon ana ingon diri mag-igsoon sa bersikulo 15 apan kini mahitabo kung ikaw dili maminaw ngadto sa tingog sa Ginoo so kung di ta maminaw apan kung dili kita maminaw sa tingog sa Ginoo nga imong Dios sa pagbantay sa mga pagbuhat sa tanan niyang mga kasuguan ug sa iyang mga tulumanon nga ako nagasugo kanimo niining adlaw aron tanan kining mga tunglo moabot nga na kanimo ug magaapas kanimo tanawa ra kung kita magmasinugtanon kita maigsuon gukdon sa panalangin pero kung dili ta magmasinugtanon ang mugukod nato maigsuon mao ang tunglo mo na nga importante gyud kayo maigsuon nga mahibulong ka kana bang importante kay may isuon nga makaingon ka nga unsa may problema nako nganong perti na kong paningkamot kahibulungan kayo nga akong pinangkimutan mura ra magwa ang simpleng tubag ana gitagaan ba nimo na ang Dios imong kinabuhi atong tagsa-tagsaon mang isuon tanawa bersikulo 16 matinunglo ikaw diha sa syudad ug matinunglo ikaw diha sa uma so kung dili ta maminaw sa pulong sa Dios bisag asa patapadulong ang tunglo kanunay sunod-sunod matinunglo ang imong basket ug ang imong punduhan imong panudlanan tinunglo tanan gyud nga naa sa imo tinunglo pero maigsoon kun maminaw ka sa pulong sa Dios balik pud ta dire maigsuon sa bersikulo 3 no Deuteronomio 28 bersikulo 3 matud pa niya ato sang sugdan ang dos ug tanan kini nga mga panalangin mo abot kanimo ug magaapas kanimo
kung ikaw maminaw ngadto sa tingog sa Ginoo nga imong Dios. Tanawa unsa gingon? Mabulahan ikaw diha sa syudad ug mabulahan ikaw diha sa uma. O, puros pud ni bulahan. 4. Mabulahan ang bungas imong lawas ug ang bungas imong yuta ug ang bungas imong dagkong mga mananap o kundi ato lang tanan mga igsuon bang bunga. Manghayop ka, musanay maayo, mga maayg lawas di taptag sakit. Mamuhi ka og unsay imong mga buhion unya ang imong anak po kuno ingon po diri igsoon mabulahan ang bungas imong yut sa imong lawas. Ngano man imong mabulahan imong mga anak kung naglakaw ka sa kabubuton sa Ginoo, imong mga anak dili na bulihagon, di na magpabadlong, imo nang paeskwelahon, magtinino nag-eskwela ug makahuman nag kurso, makatrabaho. Nay uban mga igsuon, nakahuman og kurso, standby kayo. Ngano man, wala sa Ginoo panalangin ni. No? Walay trabaho. Standby kanunay, natigulang lang uban mga igsuon way trabaho. Tanawa pa 5, mabulahan ang imong basket ug ang imong tipiganan. Mabulahan kay ngano man mupundo man di mo ang naa kay mapundo ba? Dili ka makabsan, dili ka mahutdan, makasavings pa ka. Oh, mabulahan ikaw diha sa nga ikaw musulod ug mabulahan ikaw sa diha nga ikaw mugawas. Buti pasabot mo igsoon inigawas nimo sa imong panimalay, naghulat ang panalangin sa unahan. Inigsulod pud nimo sa imong panimalay, naguna ang panalangin. So bisag asa ka atubang nakaatang ang panalangin sa imuhang kinabuhi. Oh. Bersikulo 7, ang Ginoo muhimo sa imong mga kaaway nga mialsa batok kanimo nga mapildi sa atubangan nimo. Sila mugawas batok kanimo sa usa ka dalan ug mukalagiw sa atubangan nimo sa 7 ka dalan. Tiaw nimo panalangin pud na maigsoon nga kita manggudno. Kung panalanginan ta sa Dios dili ginanato mga igsoon ikahibulong nga nay mga tao nga mutindog batok nimo kay masina man sila. Kasinahan ka. Pero ang mga masinahon maigsoon di natugutan sa Ginoo nga mulampos. Kay ang panalangin sa Dios maigsoon di magina magbilig kasakit nimo. Oh, muna nga kung ikaw magsunod sa kabubuton sa Ginoo, pabilin ka diha sa iyang balaan nga mga pulong nga dili lang kay nagbasa ka, dili lang kay nagampo ka, gikinabuhi nimo ang imong gibasa nga pulong sa Dios ug ang imong mga pag-ampo. Oh, imong gikinabuhi ba gibutang nimo sa matag adlaw ni pagkinabuhi. Unsa gisulti sa balaang kasulatan igsuon, mabulahan ka. Pero kung dili gini nimutang sa imong alimpatakan ug i-apply sa imong kinabuhi, di gani mo na buhaton mga igsuon ang kabubuton sa Ginoo, ang mga tunglo mo ay magsunod kanimo. No. Oh, mo na nga mabasa bersikulo 16 ani gihapon nga kapitulo mga igsuon. Sa 16 lahos na sumusunod pa mga bersikulo, maupod na ang mga tunglo kung ang tao dili mo nunot, dili magpabilin sa pulong sa Dios. Now, ato mga igsoon tan-awon ang pipila ka mga butang kay wa man dito gitagsa-tagsa sa Ginoo ang kanibitawng mga gisugo niya nga angay natong buhaton. Ug kini magsuon mao ni ang mga butang nga ato ang pamalandungan kay kumon ka ini nga nagakahitabo ra ba sa atong panahon karon. Unsa may giingon diri may igsuon ha? Sa sa panultihon kung Proverbs chapter 20 verse number 20. Ingon diri may igsuon mao ni ha, bantayan nato na. Ingon diri bisan kinsa nga nagatunglo sa iyang amahan ug inahan, ang iyang lampara pagapalungon diha sa mangiog nga kangitngit. Muna, kadaghan sa mga tao karon panahon na maigsuon sa atong panahon karon nga dili mga igsuon mo respeto ug mutahos mga ginikanan. Mutunglo pagan is mga ginikanan, musukol sa mga ginikanan. Mao na nga karon kini atong kuan karon maigsuon atong kapanahonan ang mga kabatan-onan karon kini nga sulod nga nasugpod mga igsuon. Grabe na gid ni mga igsuon ka dautan. Muna nga nanungha ning tanan mga igsuon nga mga gisulti sa balaang kasulatan, midanag pag-ayo maigsuon kining gitawag og mga third six. Unsa man ang mga third six? Wala may third six. Oh. Unsa man ni sila? Wala ang Dios nagbuhat og bakla, wa naghimo ang ginugtumboy. Pero pertinan ni silang daghana karon kanang gitawag mga igsuon grupos mga ingon ana.
no? So dili mo tuo, dili mo mo kuan mga igsoon, dili magison mo respeto mo tahod sa ginikanan. Mao na nga kung ikaw wala kay tahod sa imo ginikanan, nagpasabot nga imo gitunglo imo ginikanan. Oh? Usa kini kabutang maigsuon nga delikado. Unsa may ingon niya diri? Ang iyang lampara pagapalungon diha sa mangiob nga kangit-ngit. Mao ni karon nga daghang karon mga batan-on papatay na. Oh. Daghan og sa lain pagyud mga igsuon nga pagkasulti kung application mo atong tan-awon diri kini atong kalibutan gitabunan sa usa ka mangiob nga kangit-ngit sa sala. Unsa may rason? Kay wala ang mga tao maigsuon nagasunod ug wala maigsuon nagapailalom ug wala nila gipundar ang ilang kinabuhi sa pagsalig ug sa pagtuo sa mga pulong sa Dios. Kaganina atong gibasa, ang imong pulong mao ang lampara sa akong mga tiil ug kahayag sa akong agianan. Salmo kapitulo 119, 105. Ug atong klarohon maigsuon dinhi sa atong gibasa nga ang gipasabot diri maigsuon usab nga lampara dili lang kay ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios magud mga igsuon kinabuhi biya na. Ingon mga igsuon si Ginoong Hesukristo diha sa kining Juan kapitulo 6 bersikulo 63. Unsa iyang gisulti? Ingon pa niya pagsulti, ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, sila kinabuhi. Oh, sila kinabuhi. Sila espiritu ug kinabuhi. Mo na gisulti. Ang espiritu mo'y nagabuhi sa unod. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong akong gisulti kaninyo, sila espiritu ug sila kinabuhi. Mo na gisulti ni Jesus Christ mga igsoon. Juan kapitulo 6 63. Karon si Jesus Christ mao ang suga sa kinabuhi. Ug atong tan-awon diri mga igsoon sa atong gibasa sa bersikulo 20 nag-ingon, bisan kinsa nga nagatunglo sa iyang amahan ug inahan, ang iyang lampara pagapalungon diha sa mangiob nga kangit-ngit. Unsa may buti pasabot di ay mga igsoon aning gitawag og lampara usab? Ang lampara dili lang mga igsoon mao nga gitawag siya og pulong sa Dios. Ang lampara pud ay mga igsoon mao ang kinabuhi sa tao. Mao na nga kung imong tan-awon mga igsoon diri sa bersikulo 27, mo kuanta magsun diretso ta sa bersikulo 27 sa panultihon kapitulo 20 bersikulo 27 nag-ingon diyo, ang espiritu sa tao mao ang kandila sa Ginoo. Unsa kuno? Ang espiritu sa tao, ang espiritu kinabuhi man na. Ang espiritu sa tao mao ang kandila sa Ginoo. Sa lain pagkasulti, mao ang lampara sa Ginoo. Sunod, nga nagasusi sa tanang sulod nga bahin sa tiyan. Ambot og yun sa ni pagrelate sa usang ubang version, pero gingon diri maigsoon nga nagasusi sa tanang sulod nga bahin sa tiyan. Muna nga dunay daghang mga tawo maigsuon nga ang ilang kinabuhi maigsuon gipalong sa Dios. Unsa may gigamit? Ang uban maigsuon sakit ra sa gisakitan ra tiyan, namatay gyud maigsuon. Nganuman tungod kay wa maglakaw diha sa pagkamatarong sa Dios. Muna nga kung gusto ka higala nga panalanginan ka sa Ginoo, gusto nimo nga himuon ka niyang himuon ka sa Dios nga malipayon, paminawa og sunda ang mga pulong sa Dios. Ug sa ingon ana nga bahin maigsoon himuon ka niyang hatagan ka niyang taas nga kinabuhi, himuon ka niyang malampuson, himuon ka niyang malambuon og iya kang patagamtamon sa usa ka madagayaon nga kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan. Akong basahon maigsoon na Salmo kapitulo 1, Salmo kapitulo 1, bersikulo 1, lahos ta sa bersikulo 6. Matod pa diri, bulan ang tawo nga wala nagalakaw diha sa tambag sa mga dili Dios nun, ni nagabarog diha sa dalan sa mga makasasala, ni nagalingkod diha sa lingkuranan sa mga mayubiton. Apan ang iyang kahamuot anaa diha sa balaod sa Ginoo. Balaod sa Ginoo buti pasabot pulong sa Dios. Ug diha sa iyang balaod siya nagapamalandong adlaw ug gabi. Tan-awa unsay resulta? Og siya mahisama sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa kasubaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga diha sa iyang panahon. Ang iyang dahon usab dili malaya ug bisan unsa ang iyang pagabuhaton muuswag. So gipakasama ang tao
nga nagasunod sa kabubuton sa Ginoo sa usa ka kahoy nga natanom daplin sa mga suba sa tubig. Panahon sa hulaw kana nga kahoy di gid na malarag ang mga dahon. Og panahon sa iyang timbunga bisan kun ang hulaw nagpadayon pa, makapamunga siya nganuman kay ang iyang mga gamot mikatap mga isuon ngadto sa mga katubigan sa suba. Mao na nga kasupsop gihapon siya ug kaumog ug mao nga siya magapamunga. Mao ni ang paghulagway sa kahoy. Pero ang mao nga paghulagway sa kahoy di pahinungod kini sa tawo nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ug matud pa niya pag istorya nga bisan unsa ang iyang pagabuhaton mouswag. Ang pangutana maigsoon asa man nato makuha ang kalambuan o pagkamauswagon sa kinabuhi. Nakakunik ni mga igsoon sa imong pagtuo nga mitapot diha sa pulong sa Dios. Oh. Sa 4, ang mga dili Dios nun dili ingon ni ana apan sama sa tahop nga ang hangin nagapalid. Abi niyo magsuon ang mga dili matarong unsay buhaton magsiyo na sila li mga igsoon sa mga taong naglakaw sa pagkamatarong igipanalanginan sa Ginoo. Sa kapulihay mag-ison mawagtang lang na sila. Sama sa usa ka tahop nganuman kay ang Dios nagakasilag ug nagadilaab ang iyang kayugot sa mga tawo nga wa maglakaw sa kabubuton sa Dios. Mo na inyo sa 5 busa ang mga dili Dios nun dili makabarog diha sa paghukom ni ang mga makasasala diha sa katiguman sa mga matarong. Oh, mo na gisulti dili gyud makabarog kay dunay gyud ako mga igsoon nga kasilag ug kayugot ang Dios sa mga tawo nga wa maglakaw sa kabubuton sa Dios. 6, kay ang Ginoo nagakasayod sa dalan sa matarong apan ang dalan sa mga dili Dios nun malaglag. Higala gusto ba nimo nga maglakaw ka nga malipayon ug madaogon sa imong kinabuhi? Ang una, dili ka mahimong usa ka Dios nun ug dili ka makahimo sa paglakaw ug pagpabilin sa Dios hangtod nga dili nimo madawat si Kristo Jesus. Muna nga kung gusto ka nga kung gusto nimo nga makaangkon ka sa usa ka kani gitawag og mabungahon nga kinabuhi, ang atong ikasulti migsun mao ni dawata si Kristo Jesus nga imong bugtong personal nga manluluwas o Ginoo sulod sa imong kasing-kasing. Kung imo nang buhaton maigsuon makabaton kag relasyon sa Dios ug dayon imong sundon ug sugdan nimo paglakaw ang mga gipamulong sa Dios. Ang Ginoo maigsuon makatarunganon siya nga mo-release og mububo sa mga panalangin nga dili limitado sumala sa iyang mga gipamulong. Kini na sab mga higala si Pastor Eliezer Iramis magapanamilit ug ingon nga ang pagpabilin sa Ginoo diha sa mga pagampo ug sa pagsalig sa iyang mga lakang ikaw gayod igaisa sa Dios diha sa iyang kaugalingong pagbuot. Magampo tama na mo nga langit nun, salamat sa imong gugma, salamat sa imong mga pulong, magahimo ka Ginoo sa makanunayon o Dios nga pagpakigisulti sa among makinabuhi ug diha sa kaluwasan ipakita nimo Ginoo ang imong gugma o kaluoy. Kining tanan mo gitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Higala wa natay oras kini sa inyong higala magapanamilit daghang salamat hangtod sa sunod nga gayon ang Dios magauban kanaton tanan.